Ang kapistahan sa Oslob usa ka halangdong higayon nga dugay nang gihandom o gikahinaman og hulat sa mga Oslobanon. Mao kini ang takna diin ang tibuok lungsod na puno sa pag-ampo, kasadya, katawa ug kaaligre. Sa matag lugar, mabati ang kasadya. Sa matag panimalay, makita ang pagtinabangay. Apan labaw pa sa usa ka dakong kalihukan, ang kapistahan usa ka buhing pamatuod sa atong kultura ug pagtuo. Kini usa ka mapaubsanong halad, usa ka pasidungog ug halangdong pagpasalamat sa kahitasan. Pinaagi sa atong mahal nga inahan, ang Berhen sa Immaculada Concepcion. Maria, ikaw gipanangkon sa walay sala nga panulundon. Sa iyang panalipod ug panabang, nagpabiling-lingon ang pagtuo ug pagkarelihiyoso sa mga Oslobanon. Og sa matag kapistahan nga gisaulog, kini timailhan nga atong gitagaan og bili ang atong kultura ug tradisyon. Ikaw gipanangkon sa walay sala nga panulundon. We're going to watch the street dance competition. Toslop sa Oslo, magsadya ta dinhi sa Oslo. Toslop sa Oslo, mabulugong kapistahan gisaulo. Usa sa mga tradisyon nga mapasigarbuhong gipadayon sa mga Oslobanon mao ang Toslov Festival. Kini dili lamang usa ka sayaw nga puno sa lihok ug kasadya, apan labaw niini. Ang Toslov Festival usa ka buhing handumanan sa atong gigikanan. Usa sa pagpahinumdom kung kinsa kita kaniadto ug kung giunsa kini nahimong pundasyon sa atong pagka-Oslobanon karon. Sa matag tikang sa sayaw, matag tukar sa jingle, makita nato ang kasadya sa Oslob. Ang Toslov Festival nagpakita sa kasaysayan nga giumol sa kultura o tradisyon nga padayon nga gipasigarbo o gipangga. Toslov Festival 2025, Love Cebu, Love the Philippines! Hello everyone, happy fiesta. Muna mo ang first batch. Mabalaya mo ang kapistahan. Sige, asa na ta? Let's go! Go! Let's go! Kay show among first house. Happy Fiesta, everyone! Sa fiesta, dili gyud mawala ang nagkalain-laing pagkaon nga giandam sa matag panimalay. Dili lang para sa Oslobanon, apil na ang mga bisita gikan sa laing dapit. So naami sa among second house. Kay show, Happy Fiesta! Ang mga kabalayan na puno sa pagmaya ug katawa, samtang gisaluhan ang mga lamiang handa ug mga istorya nga puno sa pahiyom ug handumanan. Sa mga kadalanan sa Oslo, nagkatag ang nagkalaing-laing baligya ug mga pwesto sa kalingawan nga naghatag dugang kasadya sa piyesta. Mga stall sa pagkaunan nga puno sa kahumot ug kalami ug mga baligya nga makapahimuot sa tanan. Samtang nagpadayon ang pagsaulog, ang kasadya mas misidlak tungod sa mga rides, panggungan ug bingguhan nga walay hunong sa paglingaw sa tanan. Dili usab mawala ang nagkalain-laing kalingawan nga naghatag og dugang kahinam sa kasaulugan. Miss Oslob 2025 is Miss Bangkogon!
Apan sa taliwala sa kahayag sa mga suga, sa kasaba sa musika, ug sa walay huno nga kasadya, dili unta nato kalimtan ang tinuod nga kasing-kasing sa kapistahan. Kini dili lang selebrasyon sa kalipay, apan usa sa halangdon nga paghandom ug mapaubsanong pagpasalamat sa kahitasan. Ang tinubdan sa atong panalangin, ang naggiya sa atong lungsod ug ang nagpadayon sa atong pagtuo. Sa ngalan ni Mama Maria, magpabilin ang atong pagpasalamat, paglaom ug panaghiusa isip usa ka katawhan ug isip Oslobanon.